Ayong adlaw sa tanan nga mga kaigsunan, atong mga kaigsunan nga nagapadayon sa paghatag og panahon alang sa pag tan-aw o pagpaminaw nini atong programa Igsoon Dalan ni Hesukristo. Salamat ta sa Ginoo nga niabot ang punto nga kita igsoon makahimo na sa pagtulun-an nining adlaw nga kini nagahisgot mahitungod sa unsaon nato nga mahimutang magbadasigon sa pagbasa og Biblia o pagtuon sa Biblia. Sa unsang mga pamaagi nga kita magmadasigon diha sa pagtuon sa Biblia. Ang atong programa naghatag og mga pagtulun-an mahitungod sa mga katawhan nga nawad-an na gana, wala na panahon sa pagbasag Biblia, wala na panahon nga maminaw og pulong sa Ginoo. Ang ilang ginapaminaw mao na hinuon ang mga bakak mga kaigsunan ug matud pa ni Apostol Pablo nga diin moabot ang panahon nga mga tao dili na ganahan maminaw sa kamatuoran, mao na ang ginaganahan nilang paminaw ang mga bakak nga mga sugilanon, no? Mga kaigsunan daghan kayo sama aning mga magasunod kag mga diha sa programa sa mga channel igsoon sama sa ABS-CBN, GMA na mga palabas diha igsoon nga diin gitawag og teleserye o hinimo nga mga kaagi, no? Kung doon na may tinuod, posibleng tinuod, pero kini mga bunga sa hunahuna sa maong tagsulat. Apan ato hinumduman matod pa ni Pablo mo na hinuon kini ang ginatinguha sa uban nga mga dalunggan gikatlan sa pagpaminaw igsoon sa mga dili tinuod o mga hinimo-himo nga mga sugilanon. O na mga kaigsunan nga apan ang Biblia di na sila ganahan maminaw. O di na sila ganahan mubasa. Busa mga igsoon ni moabot ang panahon sa kapobrehon, no? Kapobrehon nga diin kining panahon na nag-adunay sintoma o nga ang mga tao igsoon pobre na sa pulong sa Ginoo kay matod pa sumala sa balaang kasulatan, no? Nga papuyon ang pulong sa Ginoo sa tumang kadato diha sa atong kasing-kasing, pero igsuon mga katawhan nga diin usahay wala na panahon diha sa pagsunod o pagbasa sa balaang kasulatan. Usa dunay mga pamaagi igsuon nining atong pagtulun-an karon, no? Mga pamaagi nga diin ang tawo magmadasigon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Imong naon mga kaigsunan nga ang pulong sa Ginoo usa ka kalanon sa atong kalag. Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Ingon Jesus, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang kundi sa mga pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Kung imong naon mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo angay nato kining pagatunan kay kini siya igsuon mo kalanon sa atong mga kalag. O siya ang maghatag kanato og kusog kabaskog sa atong mga tagsa-tagsa kapag kinabuhi sa matag adlaw. Tungod kay ang tao igsuon dunay lawas, kalag ug espiritu nga kinahanglan siya mo supply nining tutulo. Ang lawas kinahanglan pakanon, liguon, no? Adunay exercise tungod diana igsuon ang lawas usay kulang sa exercise igsuon mga pagbansay, wala day singot nga mogawas, daghan ang mga sakit moabot sa lawas sa tao. Na sige lang pakaon. Ang ato po usahay atong kalag igsuon wala gikaon nga diin wala nagitay panahon o pagbasa og pulong sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa imong naon nga ang pulong sa Ginoo kalanon di ay sa imong kalag, maghatag kini og kusog sa imong pagkinabuhi nining kalibutan. Kay igo lamang ikaw mahimong kusgan sa imong yutan-on nga kusog apan kung kulang ka sa kusog diha sa espirituhanon diha sa kalagnong bahin igsuon mahimo nga pakyas ka sa imong pagkinabuhi ning kalibutan. Lumalabay ta nining kalibutan, busa matod pa sa balaang kasulatan kinahanglan nga kita makahimo sa pagmadasigon sa pagtuon sa iyang pulong. Kung imong tanawon mga kaigsunan, kinahanglan nga tinguhaon nato ang pagbasag Biblia. Muna siya ang butang magmadasigon ka igsuon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ibutang sa imong nahuna higala og igsuon nga aduna kay tinguha sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kay sa imong pagbasa igsuon masabtan nimo ang mga nindot nga mga pagtulunan. Masabtan nimo
ang mga maayong butang sa imong kinabuhi pinaagi sa pagbasag balaang kasulatan. Apan ang kuwang igsuon sa mga Kristohanon o mga katawhan, wala sila'y tinguha. Musa hinumdumi igsuon. Ang balaang kasulatan nag-ingon sa Juan Kapitulo 5:39 nga busa nagatuon kamo nini kay kamo nagunahuna nga pinaagi nini makabaton kamo kinabuhi nga way katapusan. O kung imong tanawon mga kaigsunan ang mga katawhan sa Berea nga mas mabuot pas taga Tesalonika, Buhat Kapitulo 17 bersikulo 11 nga diin ang ilang pagkakristohanon naa sa gitawag nga pagpaniguro, no? Sigurista nga klase sa mga Kristohanon, siniguro ang ilang mga pagpangalagad. Ginasusi nila ang ginasulti, no? Sa mga magwawali. Sama pananglitan sa atong broadcast karon, kung kamo taga Berea, doon na mo'y kinaiya nga taga Berea, inyo ning isulat ang mga teksto nga akong ihatag ug inyo pa ning basahon sa kanunay kay basin og dili tinuod ang gisulti niya ng magwawali. O na siniguro nga klase sa pagpangalagad o gitawag nga maalamon nga pagpangalagad. Dili binulok matud pa sa ubang termino. O maalamon nga klase sa pagpangalagad tungod kay siniguro ginalista, ginasusi ang mga teksto, kasulatan nga gihatag sa magwawali. O muna nga sa akong panahon mga kaigsunan, sa diha nga nahimutang nagbasa og Biblia, no, doon na tayo mga maestro, mga kaigsunan kay atong naagihan mauraman ang mga training sa balaang kasulatan pinagi sa mga programa, no, nga naa sa atong Ginoong Kristo, no, nga diin adunay programa sa mga Ambassador for Christ mga kaigsunan nga ang opisina karon naa sa Davao, nga diin sila igsuon nagahimo og training, no, sa mga tao nga gusto makabalo sa pulong sa Ginoo. Una nga sa makadaghan igsuon atong ginasusi, ato siniguro gihapon ang atong pagsusi igsuon kay usahay diha sa imong madasigong pagsusi sa pulong sa Ginoo aduna kay daghang makabot nga mga pagtulunan. So ibutang sa imong nahuna igsuon nga aduna kay tinguha sa pagbasa og Biblia. Aduna kay tinguha sa pagbasa og Biblia. Tungod kay usahay mga kaigsunan, ang tao wala nay tinguha sa pagbasa og Biblia. Gani mga kaigsunan, daghan ang mga Kristohanon nga ang ilang Biblia sa ilang mga panimalay itsa-itsa lang sa daplin, no, gibutang na sa mga kasuukan sa ilang balay, wala na nila i-display ang Biblia. Siguro basig maulaw sila nga mahibaw-an silang Kristohanon. Mahibaw-an sila nga Kristohanon. Niya pangutan-on di katubag. O usahay maulaw nga nay Biblia sa balay kay ang kinaiya wa masubay sa Biblia. O usa ka pasipala mga kaigsunan nga ang tao nagbaton og Biblia, sig basa, sig simba niya, ang sig paminaw wali niya ang kinabuhi wala gihapon diha sa Biblia, wa masubay. Una nga usahay mga kaigsunan, no, kung Kristohanon ka kinahanglan musunod gid ka sa mga patakaran nga naa sa balaang kasulatan. Na nga ang atong programa igsoon nagdasig kanato nga kinahanglan ato gyud nga dasigon atong kaugalingon nga mubasa og Biblia, magtuon sa balaang kasulatan kay matud pa ni Kristo, balikon ako igsuon sa Juan Kapitulo 5:39 nga ang balaang kasulatan pinaagi ni ana nga magtuon ta kay makaangkon ta sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsay makuha nimo kung magsigi kag tuon sa Biblia? Makuha nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Og sa imong pagbasa, siniguro kung sakto ba o tinuod. Kay daghan sa mga nagwali igsuon nga ang ilang ginawali lahi sa giwali sa mga apostolis. Kay mahitabo man gid na mga kaigsunan kay ang Galacia 1:8 nagingon nga bisan pa ang manulunda sa langit o kami nga mga apostolis nga magwali sa lahi sa among giwali, ipatunglo siya sa ato pa kana nga pulong igsoon mahitabo gayud na nga daghan sa mga tawo nga magawali sa lahi sa giwali sa mga apostolis wala sa Biblia. Kuna ang galing sa Biblia gituis, gibalitad.
ang kahulugan ni ana. Busa ang taga Berea siniguro ang ilang pagpangalagad, busa nahimo silang madasigon sa pagtuon sa balaang kasulatan. Kay nga naman mga kaigsunan, siniguro ang ilang pagpangalagad sa Ginoo, siniguro ang ilang pagpangalagad nga diin gusto nila nga makabot nila ang tinuod insakto nga kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan. Dili nang lipat-lipat nga klase sa mga pagtudlo igsoon. Dili nang usahay mga kaigsunan nga wala na gid sa Biblia. Layo na sa Biblia kay ngano man mga sugo man lamang nga gihimo sa tao. Mateo kapitulo 15 bersikulo 9, kawang ang ilang pagsimba kanako sanglit ang ilang mga ginasunod, mao man ang mga pagtulunan nga gihimo sa tao. Sa ato pa igsoon, kung nagsimba ka, kawang ang imong pagsimba, kung sa imong pagsimba ang imong gisunod mga pagtulunan sa tao. Muna nga kinahanglan nga madasigon ka, mubasag Biblia, kay nga naman, ang pagbasa igsoon mo kini siya ang pagkabot sa kaalam, kahibalo, diha sa atong Ginoo Jesucristo. Kung wala kay pagbasa sa Biblia, dali ra kayo ka igsoon o higala malipat. Dali ra kayo ka malingla, dali ra ka mailad. Tungod kay wa man kay basa-basag Biblia. Apan kung nagbasa kag Biblia, sa tinud-anay mga kaigsunan, nagatuon ka, tungod kay nagtinguha ka, mga kaigsunan, muman na siya igsoon ang mga pamaagi nga mahimong magmadasigon ka sa pagtuon sa balaang kasulatan. Imo gyud hunahunaon, imo gyud tagaan og tinguha nga ikaw mubasa og Biblia. Tagaan nimo tinguha ang imong kinabuhi igsoon nga susama sa imong mga panginahanglan, nagtinguha ka nga makapamahaw ka. Muna mangita ka, mamaylon lang ka, mangutang ka, kay nagtinguha ka nga unsay imong lungagon ugma. Unsay imong ipaniudto, unsay imong ipanihapon. Giuhaw ka, nangita kag tubig, naninguha ka nga makakitag tubig kay gusto kang makainom. Muna ang pulong tinguha, ang buti pasabot igsoon nagkinahanglan ka. O sa ingon sa Ginoo, bulahan kadtong gigutom ug ihaw kay siya pagatagbawon. Diha sa atong kinabuhi mga kaigsunan, no? Kung gusto ka nga magbadasigon sa imong pagtuon sa balaang kasulatan, butngi og kauhaw ug kagutom ang imong kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Muna nagpasalamat ko igsoon sa atong programa nga Dalan Hesukristo kay bisan pa igsoon ang atong mata maglisod naman og klaro, pero wala ni nato himo ang babag igsoon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, labi na sa mga kaigsunan nga nay mga pangutana, no? Tubay kaigsunan nay mga pangutana nga daghan kayo, no? Salamat sa Ginoo nga diin abot na ato mga pangutana naigikan sa buhol. Atong mga kaigsunan diha nga mga ministro na ay mga pangutana kay usahay mga kaigsunan na ay mga kalibog. Ato na niya ang tubagon sa atong programa igsuon kinaman tay programa nga dakong pangutana o gamayng tubag. Pero karon mao ni ang atong broadcast diha sa mga pagtulunan nga diin nagauluhan unsaon pag mga pamaagi nga ikaw magmadasigon diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mga butang nga atong himuon mao ang paghatag og tinguha sa atong kinabuhi nga ato gyud nga tinguhaon nga makakab-ota sa pulong sa Ginoo.